Maadjong adlaw ninjong tanan og welcome back to my channel. So kung wa pa ka ni subscribe sa awang channel, please like and subscribe ka para updated ka sa mga susunod na video. Ayaw yo. So anyway, nakauli na di ko ani gikag merkado, no? So for today's video is magluto kog 8 ka dish. So 8 dish sa usa ka barugan, manong usa man ka barugan kay it means walay lingkuray kay na ako'y oras nga apson kay magpakaon man ko karon sa mga panday sa awang lola. So dapat anang orasa mahuman na gid kog luto kay mao man ni panihapon lain na sa ning nang-invite kag panihapon unsa pahawaton nimo sa imong niluto, no? So mura ni siya nahog nga challenge sa akong kaugalingon kung makaya ba na ni tiaw ba pud ning 8 ka dish ang lutoon sa usang barugan, i-apil pa nato ang usa ka side dish unsa usa ka prutas. So napo tanan akong i-prepare karon. So first nga gi-prepare ni isang macaroni salad. So sa nakita ninyo nga nakaluto na kog macaroni, so sunod na po nung gitagak is kanina pong manok. So naglata ko daan og manok. So while waiting nga malata ng manok, awan na lang pong gipang ad-ad ning mga gulay para sa lumpia, no? Kay para ano ba double time ta aning panahon na. Ay saha kay mag-shoutout sa kani atong mga suking tigpaminaw, suking tigtanaw. So shoutout ni Blizel Verador. Shout out ni Richel from Leyte, Rina May from Davao City, Jillian Bigno from Oslob, Cebu, o Kati Gambok from Jansan. Thank you so much for watching. Unsa naluto naman ni ang manok, so wala na siyang gipadaplin aron mabugnaw. So while waiting nga mabugnaw na siya, so gapadadyon lang ko og ad-ad aning mga gulay no para sa lumpia, no? Unsa madyo ganin ang manghod kay naa jud present. Sa audio siyang gipaad-ad anang sibuyas og ahos kay og ako pay mo ad-ad na murag di gajud matuman ning oras nga awang giapas, no? So kani day jud magluto, di jud pwedeng ikaw ra day jud usara, dapat naa day jud kay assistant. No mo nang kana bitong mga restaurant, dili jud pwede kay ikaw pa ba jay magtimpla-timpla og imuha tanan ang kanta ug ang saya, well kaya na ho, pero dapat tulay oras nga apson. Pero og day oras nga apson, di jud pwede ikaw pay mag-ad-ad sa mga ahos, sibuyas ininana, no? Kani ako pag ad-ad og mga gulay no para sa lumpia kay ang manghod murag gikabzahan og iyon, pero madyo na raman kay nakatabang siya no para sa mga ahos sibuyas kay mako sa mugtabang juning nakaad-ad na daan ang ahos ug sibuyas para igo na lang natong ipanglagpot na mga ahos ug sibuyas. So nabugnaw na ni atong manok, ahon na siyang gikunis-kunis, unya nakanapo nako murag nakaduha pa ning ang manghod, murag naa pa jud siya sa sibuyas. Diba? Laban ra jud diha bing, no? Pero umadyo gani kay ning tunong ni siya rong adlawan, no? So 3 star ka na ho. Unya karon naluto na ang tanan, and then gibutang na no ana ag macaroni, gibutangan na og kanang gichop-chop nga carrots, gibutangan no og raisins, katong manok, sa pinza nga dugay na jam magamit jud nato karon, katong chunks o dili tidbits, unya gibutangan no og mayonnaise and all purpose cream, and then gimix it all together na siya, and then man na. So one down, nakahuman na jud tag usa ka dish. Unsa gipakaon sa ni ang manghod kay murag nagkalapuso na nig-agi mo pay pagmata gipaad-ad og sibuyas. Di ba? Unsa ang naka-challenge aning akong gibuhat karong for today's video is sa kahoy nun ni sila lutoon tanan. Well dili naman na siya new no ho kay bo man jud mo sige man jud ko og kahoy, pero well mo lagi na natay oras nga giapas nga mahumanta ning orasa. So next nga ato ang lutoon na pud karon is kaning feeling nato sa lumpia. So gigisa lang ng ahos ug sibuyas, no? Murag very easy life jud ning naa jud ahos ug sibuyas, ipangtagak na lang nato. So wala tay giniling ani nga klase nga lumpia. So vegetable lumpia ra ni siya. So gibutangan na siya sayuti, bagyo beans, unja. Awara po ni siyang giluto gamay, pagkahuman-an na is gibutangan na no siya sa cabbage. So para murag mumako ang iyang volume, gitimplahan, unja gibutangan og itlog kay para murag mo-hold on ang iyang lasa. Wow, sana all mo-hold on, no? Unsa karon ahon na siyang gihabwaan na, unya huwaton ra nato nagmubugnaw kay mangita na po taglaing buhaton. Kay dili pa man ta maglukot og lumpia, no? So ato lang pang slice daan ning mga karne kay i-marinate no ni siya daan kay para inigting luto na jud, like almost tingkaon na jud, ahon na ni siyang ipangtagak sa kaha, unja ready to go na, o di ba? So first nung gibuhat is ang gipang slice ning mga adobohon. So kani ang gigamit nga karne is kaning naiunod na apoy taba, no? So di po ko ganahag adobo nga puros taba lang, so murag humba na po'y tawag ana niya.
So dili pud humba ang tawag ani adobo ni Siza, pero narago po nimog unsay itawag no, kay mao-maora man silang ingredients na ituyo na suka, pero wa lang ko gahinilisan ani. So awal lang siyang gihugasan og very light kay para jud 99% hinlo jud siya. Wow, asa ang 1% no. So after natuog ka nang gipato lang tong karni, so while gapato tamag slice na puta sa laing putahe. So kaning gi-slice now is para ni siya sa laroka. So ang laroka kay tinag-as man na Siza, so dapat atuan ni siyang sliceon og pinatag-as pod. And then magamit po ta og mga unod-unodon jud aning dapita kay laroka god, o di ba? Ya pagkahuman og slice ana wara po na siya hugasan og very light ana kay para lagi 99% bawala jud ang mga germs, di ba? Unya awa lang na siyang gitakuban og kanang tissue lagi kay daghan sa mong langaw, mapungot ko aning langaw ta kahibaw ta kapansin nga nangitlog naglangaw, di ba? So madyo nang safe siya while gapato sa iyang tubig. So next na pod nga gi-slice na ho is kanina pong baka para ni siya sa beef steak nato no. So gi-slice lang na siya pinanipis nga murag pinasquare. Basta kamo na bahala og unsay unsahon yung porma na yung beef steak ninyo. So pagkahuman na hugas gihapon ana no. So matik-matik lang jud ta ani, so og naka-prepare lang jud ni siya tanan within just hour manana kog luto ani. Pero insaon kita man tanan ani atong saya atong kanta o inana man mo man challenge ani nga video. Unya sunod gitimplahan ano atong adobohon, gibutangan na siya suka, giasinan, gituyuan, gimagic sarapan, gibutangan ra pud nato og sibuyas ug ahos kay para murag tapos paminta para musok gyud ang lasa sa unod ba niya. Pagkahuman ana gibutang nato sa silupin kay galikay lagi ta aning mga langaw, Ginoo ko Lord, diba? Kay para safety ni ato mga sudan, so gibutang ra no ana kay para jud mamarinate jud siya tarong ba. And after ana sunod na pud nga timplahan na pud nato is kanina pong para sa laruka. So simple ra ni siya, gibutang natong kalamansi, asin, unja butangan nato ni siya og daghan sa mong ahos, o di ba? Okay ra nang ahos kay kuantak kanang tawag ani daghan tag ahos karon kay inad-ad ni Bingbing, pagkahuman na gipamintaan gisud na pud sa silupin ana giziplock og gisirado og taman, aw goods kaayo di jud makasod ang langaw, di ba? Pagkahuman ana is kanina pong ribs gitimplahan na yung ribs og kanang tuyo, oyster sauce, giasinan, mamaaro gani sila no, pwede ra man ta tipuon ngano bre og tipuon na lang din natog marinate ngano ato pa man ni siyang gisipret-sepret mura galangan-langan jud ni sa mamaaro man untag ingredient, di ba? Unsa karon sunod na nga gitimplahan is para sa beef steak, gibutangan na siya kalamansi, giasinan, gituyuan, gi oyster sauce, paminta, unja gi kumot-kumot kay the best man jud ning kumot-kumot mo, man jud siya ang pinaka the best sa atong ingredients ang pagkumot-kumot niya gisod na pud sa silupin. Okay, mananata mananata sa atong marinated. So gisa ko daan sa mga panakot kay ahong unang giluto is kaning adobo, di ba? Kay maglukot unta ako sa lumpia, so ana lang pong gidiretso luto ning adobo kay para mo tumor down na jud ta ni ato ang dish nato. Unya sa pikas gabutang na pug ko og pikas nga kaha kay magluto ko sa beef steak, o di ba double time jud ta ani jud, murag feel jud na ang pagka chef aning panahona. So awarang giluto una ag katong white onion kay para man na sa beef steak uno sa gipirito ang unod sa baka nga aw ang gimarinate ganiha. And then ning bali na pukos pikas gakaraw-karaw unja parang gipakuratan ra nato ning baka no. Ya paghuman ana gisa na pug ko og ahos ug sibuyas sa kaha sa beef steak, unja gibalik ang beef steak, unja gitimplahan for final taste. Wow. Unja pagkasunod ana ag katong gimarinate gibutang ra pod gipabukaw. So while waiting magbukaw-bukaw to siya, gatimpla sa day ko aning manok kay napaman di ko nakalimtan, napay manok gibutangan ni siya oyster sauce, giasinan. Ana onja gibutang na pud sa silupin kay ato man siyang prituhon onja with cornstarch and itlog, di ba? Onja ning balik na puskus kadso, awan na pong gikaraw-karaw ning ato ang adobo, gitubigan ho ang beef steak, unya nagbukaw-bukaw naman ning adobo nato, gibutangan na pud ni siya og sawiti para mupuwa-puwa na ni atong adobo. O diba nya pagkahuman ning ukab na po ko sa beef steak ning bukaw-bukaw na murag nalata-lata na jud siya gisirad ag balik. Unsa kani ang atong adobo murag naluto na jud ni Siza kay nahumok naman ang unod. So butangan lang no na siya og tubig ha kay para jud jud ba di malarot ni atong ngipon og kumaon sa adobo para maando siya, malata jud siya, o di ba? Basig wala ko gahilis, mura man po gihilisan ang barog, o di ba? So adobo na siya, no, dili na siya humba. So naluto na po ni ato ang beef steak, so gipamutang lang ni sila sa mga tray kay para jud feel jud ang mga food package. Murag na nag-order og food package ba?
Kay para jud no makita jud no nga kani murag nahuman na jud ko 3 down to go na jud. 3 down to go. Unsa karon pagkahuman na og luto sa kuan murag nakaginhawa na ko pero balik na putas kuan kay naa pa man ditay lumpia lukoton ani mukaon ra ba jud sa mog oras ning lumpia jud. So gadali-dali na kog lukot aning lumpia di man pud sa mo daghan ang gipangluto no kay awa man pong gi-budget na siya nga daghan man sa mong putahe. So kanang tama-tama ra gud pod nga magkakaon ra pod ang tanan. Ana so nahuman na atong lumpia. O, diba? Prito na lang jud ang kuwang ani. Unja, gahugas na pug ko aning broccoli kay aw amin ni siyang tawag ani isay, tawag ana color na to sa kuan ba. Ato lang ni siyang i-blanch. So wala na siyang gi-slice unja gihugasan nya pagkahuman og hugas ato ani siyang i-blanch sa gabukaw-bukaw nga tubig, o diba? So madyo jud pug nas bingbing kay ko nga bing, hugasin ang kaldero bing, hugasin ang kaha bing, nahurot ang kahoy bing, pagkuha nagkahoy bing kay og wala jud kay assistant dili jud mahitabo nga maapas no ang oras jud, o diba? So pagkaluto pa sa broccoli gitagak na pud no ang talong kay lami man ang natay side dish no kay mga karni-karni bisa tong sudan. Pagkahuman na gabutang na pukog kaha diri sa kilid o gapalanay na puko og butter. Unja pagtan-aw no ho, murag naluto naman ning talong, gibutang lang na sa tubig ug bing pangkunis-kunisan ng talong bing. Unya pagkahuman ana gitagak na no ang ahos kay magluto man ta karon og garlic shrimp, buttered shrimp usabay tawag ana nidsa. So gibutang na no ang shrimp, so wan jud na nakita kay aw man na siyang bing pamutla ng bungot sa shrimp kay arong ready to go na siya unja. So while galuto ko sa shrimp, gabutang kog oil sa pikas kay arong makapainit na tag oil kay atong lutuon na putong laruka unja. So wala nang gikaro-karo gitimplahan. So para murag malinam na malasalasan ni ato ang shrimp nato, spaghetti sauce ang gibutang. Oh, di ba? Unja pagkahuman ana gibutang ang broccoli on top kay para jud mag color jud ang pananaw sa ato ang shrimp kay orange naman kayo siya para murag na green ba, green flag. Unya pagkahuman ana ay lumpia sa diong una na hong gipirito di ay kay ang laruka it will take so much time. And then after sa naluto na ang lumpia gabatil na pug ko og itlog kay para ni siya sa laruka kay di ba gimarinate na to ang laruka nas mga kalamansi. Ato aman to siyang inudnod sa itlog unja busa ang kamuti flour. Unja karon gapabaga na pug ko aning kadso. So mo dyan ay challenge ani kay kani dili ba yan ato kontrolado ang kadso sa kadso no, ang kadso sa kadso. So kung init ra pod kaayo di para og gasulba nga low medium heat ra jud nimo na. So pagkahuman no og kanang coated sa kamuti flour ang laruka, aw na siyang gi-deep fry. Ana, o di ba murag kakanono na jud ko gatan-aw sa laruka. Unja murag nakanapo nako nakausapan is bingbing. O grabe jong kiay-kiay din pag slice og watermelon. Oy, pero tang muna nang murag ganig manglupad na gani ni ang kilay sa karag-karag nagluto. Bingbing murag ano lang siya, parang nag muni-muni lang sa pag-slice sa watermelon, o di ba? So naluto natong laruka. Nagbalik na pud ko ani og pakadyo kay ang lutoon na pud nato ani is ang pansit. Pansit ba lutoon nato ani? Yes, pansit. Kay nahurot naman ang ahos, murag pang last dish na jud siya. Onya gigisa ra no ang mga gulay ana, gibutangan og tubig. Wa day koy karne di ani day. Mo nahutdan jud ta og karne unsa awan ang pong gihumudaan ang bihon. O nya sa ning bukaw na ang katong gitubigan natong gigisa-gisa gibutang ang tuyo, gibutang na pud ang bihon o gibutang ang kanton. Ana pinaspasay na jud ni kay kabo mo say oras ani murag kuan na ni siya alas 4 o alas 4 hapit alas 4 na ni siya. Dapat 4:30 exactly 4:30 mahuman na jud ko. So naluto na ato ang pansit. Oh, di ba? Ano pansit ni Ala Cynthia. So pila naman ka dish ang nahuman na to ani. Basta kamo na bahalag ihap ato unsa last ang aong giluto ang manok nga gibutang cornstarch ug itlog diri na jud sa butin og giluto kay para makuha nato ang consistency sa iyang pagka crunchiness. Oh, di ba? Kay pako naman ang tanan. So manana unsa awan na nang gisukaan ag katong talong unsa giasinan o manana ato ang 8 ka dish o di ba wala hibaw ino. So mo din mga awang gipang invite nga ari man ni hapon kay sakto Saturday man ni siya. So things will do unsa blow out pod for working hard. Wow, di ba? So mga aw na ta itadakimasu and that's it. This is Miss Cynthia. So napo tanan akong gi-prepare 7 ka sudan, usa ka salad, usa ka side dish ug usa ka prutas. So ika-11 ang ribs, wala na lutoa kay sudano na lang nako pohon. Kay basin dag mag-gather mo og dinner pohon and then ma-remind yourself nga mo ni ang inyong i-prepare. So thank you so much for watching and that's it. This is Miss Cynthia. Sige, uinom beer, lumili ba? Gadyo mo taluay. Pinong labihan yung pagkagan. Pero nga ko na ilabrad ba?
Ito ka na, uy, kargadog tip, anak, kay tigatod ba yung mga bagahe? Salamat po. So don't forget to like and subscribe for more videos.